Karon adlaw sa Huwebes sa ikanapulog unom nga semana sulod sa tuig. Kun buot lang kitang mutan-aw sa unsay mas halawom ug unsay naa sa unahan, kun buot lang kitang maminaw sa wala gisulti, makaplagan gayud nato ang mga tubag sa atong mga pangutana ug sa kahulugan sa atong mga gipangandoy. Kun ang atong mga mata ukab ngadto sa kasing-kasing ug ang atong mga dalunggan nga makabati sa hunahuna, mas daghan kitag masabtan. Ginaingon nga ang tawo matinud-anon kun ang iyang mga mata adunay kasing-kasing ug kun ang iyang kasing-kasing adunay mga mata. Kun ang iyang mga dalunggan adunay mga pagbati ug ang iyang mga pagbati adunay mga dalunggan. Kun ang iyang mga kamot adunay kaluoy ug ang iyang kaluoy adunay mga kamot. Kun ang atong kinabuhi adunay Dios ug ang atong Dios nagpuyo sulod kanato, sa ingon kita tinuod gayud nga buhi. Pamalandong. Sa akong pagkaako ug sa tanan nakong pagpamuhat, nagmatinud-anon ba ako? Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa disyerto sa Sinai. Mibiya sila sa Refidim ug miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Ang Ginoo miingon kang Moises, muanha ako kanimo pinaagi sa bagang panganod aron makadungog ang mga tawo kanako nga makigsulti kanimo ug mutuo sila kanimo kanunay. O gisuginla ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tawo. Ang Ginoo miingon kang Moises, adtua ang mga tawo ug paandama sila karon og ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang biste ug mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Niadtong adlawa, ako, ang Ginoo, mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita ako sa tanang mga tawo. Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog ug nagkilat didto sa bukid. May bagang panganod sa bukid ug nadungog ang makusog nga lanog sa trumpeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tawo didto sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tawo gawas sa kampo aron pagsugat sa Dios ug nagbarug sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa aso kay ang Ginoo mikunsad man diha niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug nangurog sa kalisang ang tanang mga tawo. Ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trumpeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios uban sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid ug mitunga si Moises. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Dios sa among mga katigulangan. Angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan, ug daygon ang imong balaan ug mahimaya ngalan, angay daygon ug bayawon labaw sa tanang katuigan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan.
Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kirubin. Angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Hesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kun magsulti kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog, kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako, ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta motan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.